Okay, mayong gabi hangtod ano, ugma pohon meeting sa buhig ko mga igsunan yata. Tanawa ko ninyo kay nakoy giprepara para ugma akong dalhon baon. Okay, pan akong baonon ugma no. Dili pa maniud to si gutom ba. To joke. Okay, gani na. Kani ang akong moringa ba ako ning giripak kay ako ning dalhon ugma ug na akong ikita dito nga kaila. Dito na ako ihatag no. Akong patilawon sila ni akong sample mga kaigsunan no. Kinsa to nakita ning akong video. Til nga lang dito no magkita ta dito o pohon-pohon mga kaigsunan sa meeting sa buhig ko sa dito sa Kabulihan mga kaigsunan. Mao na akong giripak na daan. Okay, daghang salamat mayong adlaw katong tanan no. Magandang adlaw. Okay. Bye. Okay. Pohon.